Hingpit na nakasod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Umpong alas 3 karong hapon. Nag-irog kini paingon sa direksyon sa Northern Luzon. Dinis sa Kabisayan, bisan og dili direkta moigo ang bagyo subsub gyapon ang preparasyon nga gihimo sa lain-laing ahensya. Hugot nga gibantayan ang mga lugar nga delikado sa landslide ug sa baha. Lakip usab ang pagmonitor sa kadagatan. Ani ang report ni Nico Sereno. Gitigom kaganiha sa Office of the Civil Defense ang mga ahensya nga sakop sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC. Katuyuan niini aron mahanay ang himuong pagpangandam sa pagsud ni bagyong Umpong. Gipasabot ni Director Oscar Tabada sa Pag-asa Visayas base sa forecast track dili direktang maapektuhan ang Central Visayas. Apan subsub ang preparasyon kay makasinati gihapon og epekto sa bagyo sama sa pagkusog sa habagat. Bana-bana sa Pag-asa, karong Huwebes ug Biyernes, masinati na ang kusog nga uwan. Gitakda sab ang high tide sa kadlawon sa Biyernes ug sa Sabado nga maoy bantayanan. Sama sa mga baybayong parte sa dakbayan sa Talisay nga gipahimangnuan nga magmaigmat tungod sa kumon nga paghapak sa kusog nga bawd. Ang experience nyo na ko diya sa Talisay, pag ang bagyo nan malapit sa Eastern Luzon, palapit lalakas yung hangin. Lalo na pag may high tide. Gustong pahimugatan sa OCD ang pagpahigayon og preemptive evacuation sa mga lugar nga delikado sa baha ug landslide. Apan gitugyan nila kini sa mga local government units sa pagdesisyon. Low-lying areas, o i-determine kasi, yung LGU concern will determine, tapos mag-advise na rin sila. Kaya kasama doon sa preemptive measures yung pre-evacuation din mo. Okay, para ma-preempt. Bisan kundi direktang maigo ang sugbo o rehiyon, dili gusto nga mukumpiyansa ang mga otoridad. Lain-laing lakang ang gihanay sama sa pag-preposition sa mga rescuers, equipments ug uban pa. Dili ta mo kumpiyansa no kay ang preparasyon sa NDRMC ala Yolanda man ni siya. Although adto ni siya sa norte, apan tungod sa uwan, tungod sa hangin, plus sa bagat pa, naay posibilidad nga nani sa epekto din sa tuwa sa Cebu. Nico Sereno, Balitang Bisdak.